Shell ako huna-huna. Oh. Maramong kuyog dito. Shell dito, Taminobo. Right is the National Steel Corporation. Before, but Mars. Diba sa una, mabilin pa mi. Basta si Mark ang mag-lead. Pero mot lang, muraga easy raw ni si Mark og dagan. Easy ra gid ni siya, wala na siya, ga-chill ra ni siya. Ventas na mi, NGCP. Ah! Really? Asa man yung mag-i-practicean? As in, dugay yun? Apariyata. Ako kay nga nana ko dito sa Kuan. Sa Nalipuga, sa Centennial, kagahapon. Naman to. Oh? Oo, nohan. Yeah, drop bar pa gitna. Bridge. Maria Cristina Bridge. Agus Bridge. Hello, ganda ng view. So, sa imong left side, diri padalong going to Maria Cristina Falls. Yes. And napadira ang mabuhay Vinil. Rot. Karot. First time na ako mabot diri do. Gahi kay no. Gahi kay na no, wala gid change sa gear no. Kayang-kayar kayo. Falls, charot. Karon be wala na change gear oy, gamay ahon.
Spring Pools. She is swimming pools. Ang water na very bugnaw sa nga tanan. Murag mga pride sa Iligan City. Isa sa mga pride sa Iligan City. So approaching Barangay Broon. Ngayon. Nilihok ang madya. So, we're going na. Ang liahon na ni. Pwede namin mo. Agay. Kanat bin naman na eh. No, hunong ta. Padaplin ko mo. Go ka. Ah. Ah. Bagtak. Another ahon. So sa amo ang subida is ahon. Ang dulhog is lusong. Sikit na akong bagtak. Oh! Ahon panino. Karon, this is Andy Ahon. Sa una, abi na ko
may sa Agos po. Oo naman, di ba? Hindi mo reklamo sila dyan. Basig matulog na po niya ni holiday, sir ba? Amaze Park ni Agi. Sarap ng bike. Diba? Ang ganda ng view. Bukod nga akong mapahinambod sa iligan mo. Pero abot ra kag bukid. Mara siya bukid to dagat real quick. Next, drop ang kontrata. Lobat na ko guys, 2%. Bye! Murag mo na niyang vlog mag-end. Annyeong! Musaka